Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikatulong Domingo sa pagkabanhaw. Sa ikatulong higayon, nagpakita ang nabanhawng Jesus ngadto sa iyang mga tinun-anan. Gibuhat niya kini aron sa paglig-on sa ilang pagtuo, paghatag, katin-awan sa ilang mga kalibog, o pagpatuo kanila mga tinuod gayod ang iyang giingon nga siya mamatay, ug sa ikatulong adlaw mabanhaw. Si Pedro niining tungura, gipangutana ni Jesus sa makatulo kung gihigugma ba niya siya. Mauusab, kini ang pangutana ni Jesus alang kanato. Kung atong gihigugma ang Dios, ato kining ipadayag sa pag-atiman sa iyang mga karnero, uban sa mahigugmaong mga kasing-kasing ngadto sa Dios, daygunta ang mabanhawng Jesus. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Regional TV Management and Staff. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, amen. Ang ginumana kaninyo. Maigsuon, maginulusog kita sa tuang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog nining Santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadangit sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Inoong Diyos ng itong ari, Diyos naman magkakaraon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagalayo kami kanimo. Tungkol sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, Pugong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nanawagan sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, Ikaw nakalipod sa tuon sa Amahan. Dawat ang pamamuyo, kay Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang aming alangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Magampo kita. O Dios, maglipay unta kanunay ang imo nga katawan. Human mabago ang iyang kabatanon sa kalag, aron ang imong gilipay sa iyang nga paghibalik, ngadto sa imaya sa pagkasinagop, magpaabot nga mapasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini amo nga gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawong hukmanan o gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamunamo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Jesus, human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios, ngadto sa iyang tuo, ingon nga Pangulo ug manluluwas.
aron paghatag sa katawhan sa Israel ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmasinugtanon kaniya. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles ug gipalatos ug gibauran sa dili na gayud pagsulti sa ngalan ni Jesus. Ug gibuhian sila. Unya, nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay mo akong giluwas. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay mo akong giluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong gigakus pag-ayo, ug wala ka motugot nga akong mga kaaway bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan, giling kawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay mo akong giluwas. Daiga ang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan, kayang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang mayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi imo musulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay mo akong giluwas. Pamati uga Ginoo, ug kaluy ako. O Ginoo, pagpakahimo akong magtatabang. Gibalin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, o Ginoo, kay mo akong giluwas. Kinutlo gikan sa basahon saang gipadayag. Ug mitanaw ako pag-usab, ug nadungog ko ang libo-kalibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono, uban sa upat kabinuhat, ug mga pangulo, ug nag-awit sila sa makusog. Ang nating karnero nga gipatay, takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, ug sa kusog, sa dungog, sa himaya, ug sa pagdaig.
ug nadungog ko ang tanang binuhat didto sa langit, dinhi sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, ug sa dagat, ang tanang binuhat dinhi sa tibuok kalibutan, ug nag-awit sila pag-ingon. Alang kaniya nga naglingkod sa trono, ug alang sa nating karnero, ang pagdaig, dungog, himaya ug gahom, hangtod sa kahangturan. Ug mitubag ang upat kabuhing binuhat, ug miingon, Amen. Ug naghapa ang mga pangulo, ug misimba kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalay ko siya lamang sa kanan. Hallelujah, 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 Ang ginuman na kaninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga gingalag Kaluha, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinun-an, ug unya miingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila mingon, muuban kami. Busa nang lakaw sila, nanakay sa sakayan, apan wala gayod sila'y nakuha sa tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya mingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayod. Ug siya mingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan, ug unya makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira niini, kay daghan man kaayo ang ila nga nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya og miambak sa tubig. Ang ubang mga tinun-an na ngadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa mga isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan. Mga kasiyaman kamitros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba o may pan usab. Unya mingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila kabuok isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro o gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda, usa ka gatos og kalim-an og tulo kabuok ang tanan.
apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayod magisi ang pukot. Unya mingon si Jesus kanila, dali nga ri og pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus og gikuha niya ang pan, gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niining karong Domingoha nga ikatulong Domingo sa pagabanaw ni Kristo, nindot sad ang ato apod nga sugdan ang atong pamalandong niining tema sa Jubilee Year 2025 nga miingon panaw diha sa paglaom. Ang Ebanghelyo miingon ang mga tinun-an ni Kristo sa tibuok gabii, wala sila'y nakuha nga mga isda. Apan sa diha nga si Kristo mihatag kanilag kasuguan sa buntag na. Ug unya yon itaktak ang inyong pukot, diha pa sila nakakuha og daghan kay mga isda na hapit na gani malunod ang ilahang mga sakayan. Paglaom diha sa Dios maoy makahatag kanatong kalipay, katagbawan, and then paglaom nga makaingon kita nga ang grasya sa Dios maugyo di ay makagiya sa atua nga panaw sa kinabuhi. Bisan unsa ang dagan sa kinabuhi, we do not know, but ang Ebanghelyo mingon, na ay Dios nga maoy maghatag kanato sa paglaom sa atong kinabuhi, ang paglaom nga mingon, grasya gikan sa Dios. Nindot sad nga tan-aw nato ang Ebanghelyo puno kaayo sa gitawag og mga simbolo. Dili ba ang mga tinun-an na nagat sila sa tibuok gabii? Nindot sad ang simbolo sa tibuok gabii kay kangit-ngit. Mauna kung ato pod nga tan-awon in a form of symbolism, ang kangit-ngit mo pahinumdum usab kanato sa kinabuhi diha sa pagkamakasasala. Dili ba mga kaigsuonan? Ang tao nga mabugatan sa kinabuhi sa pagkamakasasala, di nakakita sa paglaom, di nakakita sa kaanindot sa kinabuhi, di nakakita kung naapay Diyos nga nagmahal sa usa kada usa kanato. Nabanhaw si Kristo, siya ang kahayag. Ug ang pagkakahayag ni Kristo mao kini ang mohatag kanato sa saktong sugo, sama nga ang mga apostoles gisugo ni Kristo, itaktak ang inyong pukot. Ang sugo ni Kristo nindot sad nga atong dalhon sa atong kinabuhi, labi na kung nabugatan kita, labi na kung naa kita sa kangit-ngit, kanagong giingon na musunod kita kanunay sa kabubuton sa Dios. Sa ato pa, si Kristo nga nabanhaw mao ang kahayag sa ato ang kinabuhi. Si Kristo nga nabanhaw maoy makahatag kanato og paglaom,
paglaom sa grasya uban sa Dios. Si Kristo nga nabanhaw maoy muiwag sa dalan sa atuang panaw sa kaluwasan. Tungod usab niini atuang nga buhion kanunay, paligunon kanunay ang atuang pagtuo diha kang Kristo nga nabanhaw nga mao ang kahayag sa atuang kinabuhi. Dili ba mga kaigsuonan? Mauna, whatever happens, unsa ang sitwasyon sa atong kinabuhi karon, hagiton ko kamo, dili ta magpadala kay naay Dios nga nabanhaw, si Kristo nga mao ang atong kahayag, si Kristo nga mao ang gisgutan sa atoang tema sa Jubilee Year 2025 nga muingon ang paglaom sa kadausa kanato nga nagpanaw niining kalibutan nga ania kita karon. Magpasalamat kita sa kabanhawan ni Kristo. Magpasalamat kita sa grasya nga gihatag ni Kristo sa kadausa kanato. Magpasalamat usab kita nga si Kristo maudiay ang tinuod nga kahayag sa atuang kinabuhi, taliwala sa atuang pagkamakasasala, taliwala sa atuang kinabuhi diha sa kanyip-nyip. Mga kaigsuonan, usa sa mga timailan nga ang grasya sa Dios naa kanato kanang kinabuhi nga anaa kanunay sa paglaom. Ang grasya sa Dios, happy ending. Ang grasya sa Dios, maayo gayod og resulta. Nini atong santos nga misa karon, ato ang pangayoon ang grasya sa kahayag ni Kristo nga nabanhaw nga mo'y muiwag sa atuang kinabuhi nga nagpanaw ni ining kalibutan. Manghinaot kita. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagawom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o sa kinabuhi nga dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga mahal sa atong nabanhawng Ginoo, si Jesucristo nga ang iyang pagkabanhaw, mga hulugan alang kanato og bag-ong kinabuhi diha sa pagtuo sa pagsalig sa iyang dakong kaluoy sa gugma, ang atuang tubag, maluluyong amahan, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga Kristiyanos, nga siya nga mipalingkawas sa mga Israelita, gikan sa kaulipnan dito sa Ehipto, maglingkawas usab sa iyang katawhan, gikan sa kaulipnan sa sala, magampo kita. Nga ang simbahan maningkamot, nga mapaila si Kristo ngadto sa kalibutan, nga tao alang sa uban, nga bidawat bisan sa mga sinalikway sa katilingban, magampo kita.
nga ang mga nangulo sa kanasuran makasabot sa kalig-on nga nagikan sa pagpahiuyon o sa pagsunod sa mga laraw sa Dios, magampo kita. Alang sa atong nasod ug sa mga punuan niini nga sa atong pagtubo ngadto sa makahiusahan ug sa kagawasan, mutubo usab kita diha sa atong Kristohanong pagtuo, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang atong hayahay nga kahimtang ug kasiguruan dili unta magpahimulag kanato gikan sa mga panginahanglan sa nagantos natong mga kaigsuonan, magampo kita. Nga ang mga nangamatay daduna sa kahingpitan uban ni Kristo, magampo kita. O amahan sa among pagdawat sa mayong balita sa kabanhawan o sa among umaabot nga pagkinabuhiban kanimo. Mangayo usab kami nga imo kaming pasination sa mga bunga sa pagkabanhaw ni Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon, pagampo kamo, rong ako giniyong sakripisyo, dawaton nung ta sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanen. Dawaton ta sa Diyos, sakripisyo, ikan sa mga kamo, alang sa kay, himaya sa imanan, alang sa kasapusanan, sa ibog ng santos, O Ginoo dawata nga mong halad sa malipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipay nga walay katapusan kanila, nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginuman na kaninyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. ang naghibayaw at usang iyo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, ug diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero
nga kanunay buhi bisan gipatay og busa uban sa mga anghel mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sama nga paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanahaw, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga angayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Jose ang amoang obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila. Gantanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong, kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang San Jose nga iyang abana, sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton at sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagawom nga amahan,
diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Karon atong gamiton ang mga pulong nga gitudo ni Kristo diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona ang tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay umanang Maria, ang kaunugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na iyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaha kaninyo. Ipakita ta ang pananigsunay. Managdait manaha kaninyong tanan. Happy Easter again. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, ulang kadtong gidapit sa iyang bangkite. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, sud-unga nga maluluy-on ang imong lungsod. O gitugot nga ang gibag-o mo pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, makadangat sa imaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Karon atong litukon ang pag-ampo sa mga kaigsuonan nga mga masakiton nga nagsimba karon nining TV Mass. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father Joseph Intig, team member St. Joseph Parish, Tabunok, Talisay City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, Pauline Cooperators, Cebu, ug sa atong choir, Good Samaritan, Mandaue City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash Online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamang gihatagon ug makanunayang suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagawom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na nga itong misa, dadang kalinaw ang gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Ipakita ang Diyos sa iyang gahong, kung ilalong sa balaga. Yes,
Pilgrims of Hope. Ito po ang tema ng sinimulan na nating Jubilee Year. Sabi ni Pope Francis, ang pag-asa ay kapwa regalo at tungkulin. Ang pag-asa ay naghihintay ng isang bagay na naibigay na sa atin, ang kaligtasan at walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Kaya lang, parang nauubusan na tayo ng pag-asa at kagalakan sa mundo natin. Natatakot tayo, nalulungkot, nababahala, hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa mga bata at sa susunod na henerasyon. Napakarami ang nagdurusa, depressed, hindi mapakali sa kalungkutan at kahungkagan sa palibot natin. Nagugutom ang mundo sa pag-asa. Pero anong gagawin natin? Ngayong taon ng Jubileo, inaanyayahan tayong maging mga pilgrims of hope, manlalakbay ng pag-asa. Narito na ang ating panahon. Binigyan na tayo ng lahat ng mga kaloob na kailangan natin para sa sandaling ito. Kailangan lang nating gawin ang anumang sasabihin ng Panginoon sa atin. Alam niyo ba kung ano ito? Kapanalig, ipinapadala tayo ng Panginoon bilang mga sugo ng kagalakan na ipinagkakaloob ng Espiritu Santo. Alam niyo kapag nagniningning tayo ng pag-asa, nagbubukas ang Panginoon ng mga bagong daan sa ating paglalakbay. Kaya't punuin natin ang ating buhay ng pag-asang ibinibigay ng Diyos sa atin. At sa pamamagitan natin, hayaan natin itong umabot sa lahat ng naghahanap. Pero hindi tayo maaaring maging tunay na mga pilgrims of hope hanggat hindi natin pinahihintulutang baguhin ni Hesukristo ang ating mga puso. Kaya anuman ang ibato sa atin ng mundo, dapat magkaroon ng lakas ng loob ang mga Kristiyano na sumulong sa pag-asa. Ipinapaalala ni Pope Francis, huwag niyong kalilimutan, ang pag-asa ay hindi mabibigo dahil ang Diyos na gumawa ng langit at lupa ay isang Diyos na tumutupad sa kanyang mga pangako. Kaya't binigyan din tayo ng Santo Papa ng isang espesyal na misyon. Nasamahan ang ating kapitbahay, mga kaibigan, sa pag-asa. May kakilala ka bang naparalisa na ng takot, kawalan ng tiwala, pagkabalisa, o kawalan ng pag-asa? Lapitan mo siya. Anyayahan mo siyang maging kamanlalakbay ng pag-asa. Maging tagapagdala ka ng kapayapaan. I-share mo kung paano ka binago ni Kristo. Magmadali tayong lahat. Ibahagi natin ang mabuting balita na kasama natin ng Diyos at kailanman hindi niya tayo binibigo. Ngayon pong January 24 to 26, ipinagdiriwang natin ang Jubilee ng Social Communications. Idalangin po natin ang lahat ng mamamahayag at lahat ng kasama sa gawain ng komunikasyon at media. Panginoon, naway magsilbi sila sa layunin ng katotohanan at katarungan at tulungan ang lahat na malampasan ang pagkakabahabahagi. Maging tapat na saksinawa sila ng Ebanghelyo upang marinig ng mga tao sa lahat ng dako ang magandang balita ng Diyos. Bigyan mo sila ng pag-unawa at pagmamalasakit sa kahinaan ng tao, ng lakas ng loob na harapin ang kasamaan at kawalan ng katarungan, at laging gamitin ang media at komunikasyon ng may katapangan, katapatan, paggalang at integridad. Amen. Mayang adlaw! Welcome to Pauline's Media Center Cebu. Dali! Sulod ka! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English.
We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others.